Di man ko manlaba, maligo man ko. Sakbon nga katong humot ba? Ayaw, walam ka mo nga sabon humot ang Sabon na may mong gingon. sabon ra may magingon. Oh. Ay lagi si tawag. Ako kay di ako sa balay. Di arabi oh, sakto na kay to oy. Sakto na kay to kaduha. Ay, katilaw naman kas kong kagwapo gud gina oy. Babay na. Oh, okay daghang pagbuhat. Sakpat sawa ni noon. Gi bye. Sam. Taday. Bintong. Pikto. Ang mga bata asigig suroy ay. Bintong. Pikto. Oh, pa. Oh. Di mo mugi ka naglaglaag sa mo. Kanang Sus, uab, tuba. Di mo. ugmong tuba. Ikaw ba mo tutod? Oh, wow. Ang akong isugo ninyo, asa na maron? Ang unsa may gisugo nimo pa? Aday, ang sabon ba kay maligo pa ko? Mas tila dinit, kilawas Asa mo ako. nang sugo di ay? Ang sabon. Asa? Oh, ang sabon. Wako, Asa mo nang ikono ay? Wow, Ay, ikaw liguan dito gaw. Magtutod. Dungan mo, sige, dungan mo. Dungan mo. Magsigig. Basta bitaw. Ang bago na ron. Sama ni. Nga buring mo, gindag ko ni. Sera pa Oh. Oh. Aw, dara ko sa Tay buho. pa, tay pa. Di man ko manlaba, maligo man ko. Ninianaw kag sabon ka. Asus, pagkagahia, bagidin niyo kong naong. Uy, usahon ko maning powder. Madara mo niglaba pa. Nga. Ano dara mo ni mong ligo di kasi manglaha nga manglabas imong brief. Oh, manglaba kasi mong lawas ba? Dili, na pwede lagi. Pagka, sagbon nga katong humot ba? Ayaw, walam ka mo nga sabon humot ang Sabon na may mong gingon. sabon ra may magingon. Ano nagbinugo ulo si Papa. Gahiap. Mayo ni. Palitay na lang ko nito ito. Kujik so, be. Kujik para unsa man kujik. Para pagwapo na ko, eh. Oh, bilasan. Ay, kwarta ito. Yawi ba kay magmotor na may. Motor. Magmotor, paglakaw mo ka daw lang tindahan, diha. Di pa. Papahulam sa motor. Stilan. Inugtugan para baka namang mama ra ba kay kin something kasakay sa imong motor gabi. Kaya to si Mama gabi ira ba? Lain man to nga babae, mubom kay tong short. Nang si Nagjollibee. Mama kay motor Ano nila. Ay, pagod. Oh, nagjollibee mo lagi mo. Ha? Saan kito yung sugo ninyo? Oh, giglo-gilo kay istorya, gili kong istorya. Mao kadiha pa, mao kadiha pa. Stilan. Dito ko dito. Ya, kini kujik soap. Oh. Ya, dayawi sa motor. Oh, kana ba? Nagdagang istorya niya. Suray mo. Bupanga. Gina. Ano ba Ano dito? ako sa ura ba? Dahil ka na sukli, inyo na na. Amo na isukli. Ada. Ada Papa. Geto na. Nadong. Ang ngagin. Setan yun. Ang ngagin. Bahuay. Pita, ganit mo sakpi yun. Hakay. So, shoutout tayo ni Jerfel Silgas, Angelica Ubas, ni Hanimi Cabornay, ni Tomas ug ni Jackie Silgas, ni Brad Mervin Makaday ug ni Mark Anthony Makaday, especially ni Brad Tata da sa Biga ug sa ako sa ling uyab nga si Jinday Makaday, ni Mark Joel Alci Valor. Shoutout lang ko nila no, ni Jenny Rose de Los Santos, Jenny de Los Santos, Junmar Libria ug Hinulos ug ni Villamor Maricel. So daghang salamat sa inyong so naila mo kanunay sa mong video. I love you, especially sa day shout out ako ang Team Sprackles, no? Daghang salamat mga bay. I love you mama.